Madali. Dali ka. Bumba! Welcome again to another episode of Biyahe ni Dude Day Off Special. Kini ang among Mount Apo Adventure. And kung bago ka pa lang sa channel ko, don't forget to click the subscribe button para updated ka sa mga latest video na i-upload natin. Thank you and enjoy! O pagkahuman na mo og fix sa among mga tent, kay syempre pabalik nami, pababa nami, balik sa among mga balay. O ang among guide na si Terence, wala pa sila nahuman, so ila pang i-fix ang among ano. So before anything else, magpa-picture sa me, kay syempre it's a souvenir and a remembrance, because memory is the best souvenir. Oh, ano ba? Picture that is the best souvenir anywhere you go in the world. Ha, ha. Unsa ko no? Lala, ikaw na ang hari sa kuan. Hari sa mga unggoy. Ikaw na dyan. 1, 2, 3. Artista. Ikaw dyan na ba? With the alpha monkey. Terence Day. Yan naman good. Kita na sa daw. Pero Body daw ko. Kaya body to. hanap to kang ganina to. Para mag-trending na sa ka. Subukan yung kublay eh. Kublay bitaw no. Ay mo ko na kay. Ikaw mahigda. 1, 2, 3. Hey Terence. Bahigda. Terence. Bahigda. Yan ako na. Here comes the sun. Goody. Okay. Dala sa pala. Bakay ko na kamera. Di pwede na. Pwede pasaka na to. Bili na itong bags baba. Ay sa taas. Pwede. Ha. Pintuon po.
Katsatakat. ug sa dihang sa sige na maglakaw-lakaw wala may kabalo nga perti na di ang layua sa among mga kauban kay nagsalig mi nga ang amuang guide ang amuang mga porter kay napasa gudi-gudi campsite so relax lang kaya mong lakaw hantod sa Ha! Pawiran na, overtikan yun. Sabay naman, Dok. Sabay na rin. Alright. Bangko doon kabuk dito na hulog. Asa? Sa train. Sa ang porter din nagdala. Mo ba? ug ni una na jud ang among guide ug pagkataod-taod ni sunod na pala mga porter masking bugat kay sila dala pero paspas kay sila panglakaw mura man ni silang mga warrior dude pag wala ko nahadlok kay kabalo ko ang Ginoo naa sa mga kanunay gagiya ha ha dili ko madlok. Ayun pa akong mga viewers dito. What's up? Okay naman dia guys. Wala mo na inip sa kuang vlog. Kung ano gunigod, illegal vlogging. Ha, gilingaw-lingaw na lang nako ko sarili. Pero nahadlok na ko kay murag tulo na lang minabilin. Nag-una na mo mga guide ug kuan mo nang kinahanglan ako sila pason o kinahanglan na ko mudagan og magdali. Ha. Alright. Dagan yun. Para di ka mabiyaan. Ug sa dihang na-realize na ko nga perti madayong kapuya mo dagan ug bugat kayo ka og dala. Ha. Ataya oy. Asa naman to sila? Buhat ni ang trail. Hanag manusok di ay. Ay. Hello. Sure ka dong? Napay magyanda. Iya si dito atras na dong. Isip kayo. Sige lang, baka naglayo basta safety. Isip kayo. Mo, pakasaka pa dito niya. Saka tata. Isip ka na, lalong kayo. Murag habog kayo. Patay na nga daw. Gusto mo, kamo. Gusto mo safety, balik ta. Sige daw, nahi daw be. Ayan, balik ta para sure. Balik lang ta. Di na to iris uy. Bahala na kung iwit ka. So, nag-decide lang mi na mo balik ni sa among yagian. Kay murag duda na jud ko di na jud ni mauning trail na among yagian kay wala na may hawan o wala naman kay makita ang mga footprints sa sapatos. Footprints bagyapoy tawag na masking spikes sa sapatos ang ni kuan. Anyways, so kinahanglan jud ang balik guys. So diri na nagsugod. Medyo wala na ganahi ang akong mga kauban sa kuha kay ako lagi daw naguna-una pero wala na ako sila gikuhan basta ang importante wala pa tanawala sa earth na pa ni sa earth ni kinapa may yuta. So as long as kabalutang na pa ta sa earth dili ta kinahanglan mahadlok kay kabalo ko part ni siya sa unforgettable experience nato dili ba na ba so enjoy na lang nato basta ang importante napatay pagkaon diha napatay
langit nga makita o makainom patag tubig, okay ra, basta padayon lang ka. So kinahanglan na ito mobalik, makakita na tag isa ka balay nga natin mapangutanan, goods na. Iya, pangalan ng Barmero. Bastos talaga itong doktor namin. Sherlock, friends. Dapat na siya kuhan. Upa ba, may ras Barmero. Patag na nito. Oh. Bitin. Balik kayo, wala ako. Dili tayo. Ay, okay. Saag ni guys. Guys. Saag ni. Taray, kasi kabwag ta. Kaya tayo sa nakarap. Hello. May piso wifi dun. Gani. Mukontak tag kuhan din 911. Ayo, may butag. Di ka nang gaba. Dua mo. Og mauna jud ni ang pag-asa. Nakakita naming balay og mauna jud ni. Nakita na mo ang kahayag. Kay na-realize nako murag doon na lang jud kami sa langit. Grabe nga experience guys. Pero nalipay mi kay nakakita na mi og balay. Alright. Mo ang gani phone. Ha? Wala ko dito. Bebe, ambil mo cellphone di. Bukan nang para dito. Diba? Dito ang gato. Guys, nangasaan ni guys. Hindi ko makita yung pas mo. Ay, masabwag sa patalaywa. Hindi ba? Kahalap ka ba? Magulat ka pa din. Bawa naman. Guys, nangasaan ni. Kanta ba? Asa rin. Wala na mi kabalo, asa mi maadto oy. Na naman mi deri sa langit, guys. Naunsa naman ni atong adventure, guys. Heaven naman atong giadto oy. Diba, enjoy lang yapon, guys. In situation like this, Tao din. as long as we're kicking and still alive, enjoy lang natin yung mga bagay-bagay na nangyayari. You know. May tao dia dong. Okay. Hello to my vlog. Asa ba kita giyon dia? Dala lang sir, kung natibay lang dala. Ah, okay. Thank you. Berasa. Thank you, mama. Nah, kak dito kang gua. Morning. Isa lang. Mon lang. Diyan lang ka. Oh. Apa dam? Adam dam. Oh, okay. Meron ka na pa, pabalik ka, hindi na talaga mo. Kaya hindi pang ananti na story. Wasa ka ni, dito na lagi sa kon. Naglapok, wala na naglapok ay. Congrats, guys. Yes. Asa mo gikan? Yes. Finally. Tangog ba kinaulan na naman. Kapit na may manghilap dito ba?
Slide. Nasa mo sa nguban. Oh, pito may mahilo cool. Hey guys. Ma, safe pa ko ma. Dad. Safe pa buhay pa dad. Feeling no. How are you guys? Are you okay? Sabog ni magagi. O sabog na magagi. Very good. Sir, congrats. Shortcut mo ni sa sabog. Shortcut mi sa sabog bay. Mas power. Wala, wala. We're alive!